Malipayong adlaw. Alang sa atong magigsuunan o kigalaan kasunod nini nga atong programa dinhi sa Hope Channel TV25 Cebu. O niya nasayod ko nga nining takna andam kamo sa pag-take note sa bang maimportante nga puwen sa atong pagtuon dinhi sa atong lesson review. Sige hapon kini inyo ubos nga lagad si Pastor Romy Ilustrisimo sa atong Health and Family Department sa Central Visayan Conference nang hinaot nga naa kamo sa kapiskay, sa kalinaw o sa pagsaksi niining umaabot nga semana alang sa atong pag-review na usab sa atong pagtulunan sa kinabuhi ni Jeremiah. Sa di pa tamo adto sunahan magigsunan akong ginbitar kamo sa pagduko sa inyong mga ulo alang sa atong pag-ampo. Among kat-unan na usab ang kinabuhi sa imong alagad ni Jeremiah siyang pag-ministry sa pagpadayag sa kinaiya ni Ginoo sa kiniya sa Dios o sa pagpakita mahitungod sa kiniya ni Satanas. Himua nga kini mahimo kining bahin sa among kinabuhi sa pagtan-aw sa pag-ila nga dunay de buhi nga Dios nagakontrol niining tanan. Himua nga kami makasabot niining mga pagtulunan sa pag-uswag sa among kinabuhi matag adlaw sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay, sa gihapon akong tunol ang pasalamat sa Ginoo sa mayong panahon ngayong gihatag ni inyong buntaga. Daghang salamat kayo sa makanunayon ninyong pagsuportar pinaagi sa inyong mga hinabang dinhi sa Hope Channel nga project. Makigsuonan ako'y pahibalo kaninyo nga kini mo'y katapusan nato nga suhito nga atong pagatun-an sa tibok tuig 2015. Niata karon sa lesson 13 naigo kini sa Disyembre 17 ngadto sa 25. So ang nabilin ng mga adlaw alang usab sa atong pagtuon sa sunod nato nga lesson sa sunod nga tuig. Nini atong pagtuon magsugod kita dinhi sa kinabuhi ni Jeremiah. Ang libro si Jeremiah naghisgot kini mahitungod sa karakter sa Ginoo o karakter sa Yawa o response sa mga tao mahitungod sa mensahe nga gihatag sa Ginoo through Jeremiah. Niining bahina, gusto na ko ipasabot sa atong mga pinalangga nga viewers, mahitungod kung unsa ang function sa pagkapropeta. Put pasabot nga, being a prophet, lahi kini sa usa ka katungdanan sa pagkapari. Apan dunay panahon nga ang usa ka tawo mo-occupy og duha ka importante kayo nga pangatungdanan. Sama ni Ezekiel. Si Ezekiel usa ka pare at the same time usa ka prophet. Pero doon na kini nagkalain nga direction ang ilang function. Panlitan, pare ka. Ang imong trabahong pare mo ang pag-administer sa temple, kung unsay mga mulo sa mga tao nga niya sa ubos, imong dadon ngadto sa langit. Imong isulti sa Ginoo, Ginoo mao kini ang pagkinahanglan sa mga tao. Sa ato pa ang direction pataas. Apan ang propeta mensahe nga gikan sa Dios sa taas paingon ngadto sa mga tao. Apan doon ay duha ka mga functions, mga importanteng functions being a prophet. Sa English, gitawag kini nila, number 1, foretelling. Ang ikaduha, gitawag nila foretelling. Ang foretelling, mao kini ang pagtagna kung unsay mga pahitabo sumalabot, aron sa pagpangandam sa katauhan sa Dios, at the same time, pag-comfort nila. In time, sa ilang mga crisis, mahitabo ang mga tawag, asa naman may paingon. Busa ang propeta mingon, ang Ginoo nagsaad. Sama sa atong leksyon, nga nagsaad ang Ginoo magahimo siya usa ka branch nga maoy matarong, nga maoy hari, nga maoy mudominar ni ining yutaa sa way katapusan. Usa kini kadakong paglaom tungod pinaagi sa mga propesiya. Usa ang propesiya makatabang kayo kini tawag nga foretelling. Ay kaduha gitawag nato foretelling. From foretelling to foretelling. Ang foretelling magisuonan mao ang pagwarning. Warningan ka nga ikaw sayop ka. Ayaw na ni usba, mobiya na ka, unya mo lagad kas Ginoo. Mao kini ang mga sulod sa atong pagtuon karon. Og niining higayuna nagapasabot kini nga ang foretelling nag-emphasize ni duha ka pulong gitawag natong revival and reformation. Unsa may kaulainan niining pulong revival and reformation? Ang revival mao gitawag nato kinasuluran nato nga buhat. That is an internal act. Sa ato pa niya kini sa atong hunahuna sa atong pagsabot unya atong pagbati apan kining usa gitawag natong reformation mao kining atong external act sa akong conviction
Kung unsay atong nasabtan, mao say atong nga gikinabuhi. Alright. So dili kini magkabuwag ang duha. Busa importante kini kaayo. Busa ang buhat ni Jeremiah naghisgot dinhi may tungod nga wa gyud o mato Jeremiah didn't write in a vacuum. He was a message from the Lord. Ang mensahe ni Jeremiah gikan gyud sa Ginoo. Dili kini mahimong bakante tungod kay may Jeremiah nag-ingon si kuan nga ang Ginoo kuno nagsulti. Indirectly, pili nahimo na siya didto sa na third person. Sa ato pa niini gayuna, doon na makaduda ang mga tao nga unsa ka mensahe, unsa ko pag-relate. Kay gikan sa usa ka tawo magsulti, nga to speak as tao, pwede ang message mahimong ma-distorted ang message. Apan din himingon gad ang Ginoo nag-ingon. Ang Ginoo nagapadayag. Ang Ginoo nagasulti nako. Direct yun. Sa ato pa posible nga ang gisulti sa Ginoo mao gyud pagkakapi sa pagsulti ni Jeremiah. Dili posible nga ang tuno sa mensahe sa Ginoo nga mausab. So miingon din nga niining iyang mensahe karon imong makita nga such a faithfulness to God, obedience to His commandments, mo ni sulod naghatag kini sa atong gituod nga tinuod nga tinuhuan. Gitawag kini dis Biblia nga religion of the heart. Makigsoon na mga tanat, what is religion of the heart? Doon na mga duha ka klase sa atong atong Kristohanon gitawag tang membro sa iglesia. Kung ikaw naa ka ng relihon pananglitan membro ka sa Seventh-day Adventist, doon na gitawag nila nominal ug genuine. Ang nominal posible kini siyang tawhana gitawag nato nga religious. Active, naa sa dili active, o pero makita di mo simbahan. Pero ang gitawag nato nga genuine. Doon na gyud siya gitawag godly people. Kadaghan naa sa iglesia karon nga relihiyoso apan dili Dios nun. Nasabtan ba kung mga kigsuonan ala sa atong mga televiewers ato hinumduman nga diha sa church dili gyud kalikayan nga busa ang balaang kasulatan na ingon nga diha sa iglesia naa dinha ang gitawag nato bunglayon. Naasab dinha ang trigo. Ang pangutana, asa man ang iglesia sa satanas nga iglesia sa Dios. Iya sa Dios. Pero kini nagkasagol kini. Nagkasagol kini. Busa tungod kay kanang mabunglayon gitawag sila nominal o kanang gitawag nato nga kanang trigo mao na gitawag nato genuine. Siya sa ato pa di pastor kung trigo na ta siguro na gyud. Nag-ingon Biblia nga kung ikaw trigo ka, membro ka sa di-elect, pagkapinigon pa gyud ka. Sama sa ka trigo nga gilabhan didto sa iyang ayagan og sa diha nga pag-ayag ni ini milupad pagyud ang iyang pasi og ang nahabilin mao ang tinggas. Niining mga tawo ang gitawag nga membro sa the elect. Magbantay pa ta. Kay base na membro ka sa panahon unya sa pag-inayagay in times of crisis didto maila kung unsa ikaw pagkatinggas nga trigo. So ang ginhanglan dinhi usa ka tinggas nga trigo. Og niining mga panahon ni Jeremiah na ay mga pipila tingali nga mga tinggas. Ang uban trigo pero na-apil sa tiap. O ang uban ini mga bunglayan. Ato hinumduman nga, pila man katuig ang pagserbisyo ni Jeremias. Nag-ingon din ng record, within 40 years, Jeremiah administer the needs of the people, the needs of his people. Imagine, so sa nga pagi, aron pagdasig nila, taliwala sa mga kimtang. Kaya kini manggong Israel, nahitabo mong yun nga ining mga panahon na nahimo ni silang ulipon. Ako nigigamit ang Israel referring to Judah. Kaya makigsuunan, wa naman sa unang Israel. Aton hinumduman nga sa panahon ni David, ni atong 1000 BC, imong makita, pag-abot sa 922 BC, makita ni mo gipulihan siyang anak nga si Solomon hangtod ni Jeroboam. Sa ato pa pag-abot og 922 BC na divide ang kingdom. Sa ato pa one nation, two states. Sa ato pa Judah unya dayon Samaria. Ang Samaria mao gitawag nato 10 northern kingdoms unya ang Judah gitawag nato southern kingdoms. Samtang ang Judah do na lamay duha kini ka tribo gitawag nato ang kaliwat ni Huda ug ang kaliwat ni Benjamin. As well as ang pikas din makita nimo ang 10 northern kingdoms. Niining mga panahon ni Tiglat-Pileser, niining mga panahon ng mga haria sa diha nga na divided kingdom sila,
nakita nimo nga na-under sila sa gahom sa hari sa Assyria. Og niini higayon na si Tiglat-Pileser o sa diha nga naluya siya, human siya pagdumala, napulihan siya og laing nagsunod niya nga hari mao si Sargon II. Si Sargon II gihimo niya ang pag-atake sa Samaria. Unya ang ubang mga Samaritans miadto sa Juda. Unya niini mga Samaritans bot pasabot na ako katong napulo ka kaliwat ni Jacob. Iya kini gidala didto sa nakalain nga mga dapit sa iyang imperyo. Unya gipaminyo niya kini mga Syrians o Babylonians ug wala na gyud nabalik. Mao to gitawag niya the lost 10 tribes of Israel. Sa ato pa ang nabilin na nakatunggang pudyot na lang ng Samarianhon, may nabilin didto nga misagol sa Juda. Nga sa panahon sa pag-adto na sa mga exile, o katong mga nabilin nga pudyot nga nabilin sa Juda, mausab to sila nagsamok-samok. Mahitungod sa mga Hudiyo. Sa ato pa kining mga mag-agaw, mga Samarianhon, gikan sa 10 northern kingdoms, batok sa two tribes sa southern kingdoms nagkasamok. Tungod kay aton numduman nga tungod ni ini Hellenistic practice nga ilang nahitabo, nga kining mga tawhana niini mga panahon na do na bitaw sila gi-introduce ng mga Dios-Dios. Kay atong nakita sa atong pagtuon nga kini diay nga mga nasod nga ilang mga silingan magaisonan nagasimba diay kini sila og daghan ng mga Dios. So ato kining pagatun-an kung unsa kini mga Dios. So niata karon may tungod sa atong pagtuon. Ready na ta alang sa atong Sunday study about Jeremiah's Lord. Okay. Dinhi nagpatag nato kung unsa ini Dios ni Jeremiah. Ang Dios ni Jeremiah may nagsugo ni Jeremiah og dinhi gipruiba sa Ginoo ang iyang karakter. So ang karakter sa Ginoo gusto nga gub-on sa yawa. Mao man ni. Naabay mga kaliwat sa yawa sa atong kapanahonan. Posible ba nga dunay kaliwat sa yawa nga nasa iglesia? Ang iyang trabaho, unsa unay pag-identify nga kaliwat siya? Kaya ang trabaho sa yawa mong pagguba sa kiniyas Ginoo. Sa sama gihapon nga kini mga membro sa iglesia gitawag nato mga antagonist, member of the church. Ang ilang himuon ani nga pagguba sa karakter pagdaot sa iglesia. Pagdaot sa ilang isikatawo. Ako makisuunan, naka-eksperyensya kong taas-taas ng mga panahon gikan sa district, hangtod sa departamento. Nga naay mga tao nga mohimong istorya nga di ra gyud mao. Oo. Unya naghunahuna ka nga usa kay purpose ani mga tawhana. Makita nimo usay ang Ginoo mitugot ani tungod kay usay mao di ini kay paagi sa yawa nga iyang gub-on ang atong church. Doon ay usa ka tawo nang utana nga ako mutuo man ko sa mga Adventista nga tinuod man Pero ingon sila nga ilang amahan ang Dios. Pero laway man lagi sila batasan. Sa ato pa ilang Dios di ay laway di batasan kay laway magbatasang anak. Kay kung ang ilang Dios buutan sab sila. Bot pasabot ang reflection. Mo nakapresentar bata. Mao ni kana in terms sa atong leadership, gusto sa Ginoo nga makapresentar ba ka sa imong iglesia o sa imong Dios. Makapresentar ba ka ang imong deliderato sa imong conferences o sa imong Dios. In terms sa kiniya. Mao bitaw na nga liderato, mas bintaha nga ipasabot o pasabot. Okay, karon magpili ta. Mao ni atong pilion. Pero sa di pa ta mo adtong pili, ato man ampuan sa Ginoo, hatagan mo na kog idea sa mga posible nga angayan nga ibutang sab nato dinha samtang himuon nato sa pagampo. Butang nga okay, criteria. Number 1, being bot pasabot nga iyang attitude. Unsa man ni siya? Honest ni siya, buotan ni siya, may nampuo ni siya, o niya may pagkaamahan ni siya nga klase sa tao, masinabtanon ba? O kining klase sa tao, o niya mapailubon ba? Usa ni kinaiyang kinahanglan nato sa liderato. Busa ang Dios nagapadayag nga ang iyang pagka-leader, ingon nga Dios, napadayag des kini giunsa pagpailom sa Ginoo sa 40 ka tuig nga pag-antos ni mga tao og kini na-adapt sab ni Jeremiah. Si Jeremiah nakita din ang kinaiya sa Ginoo des kini ni Jeremiah. Pinaagi siya ang pagpailom matag panahon ini mga antagonistic nga naa sa iyang palibot. Posible ba naa sa inyong church? Ikaduha, human namang being, atong tanawon ang doing. Bot pasabot ang imong performance or aptitude. Okay. Kini tawhana unsa may iyang nahimo ani sa church.
sa elder pa siya, sa una sa church, sa district leader pa siya, sa departmental director siya pa'y presidente. Sa ato pa, imong unsay iyang nahimo. Sa ato pa, performance. Ikatulo, learning. Ang learning, kabahin man Kung sa maning tawhana, nakagraduate kaya base noon, nasuod ni sa trabaho, unya high school level na base elementary na o nakagraduate yun niya sa iyang college. Kini isa nakagraduate sa college. Kini isa nakahuman siyang masteral. Pero kini isa nakahuman siyang doktoral. Sa ato pa, ato matandi-tandi. Kaya butang nato din ang first criteria may tungod siyang attitude or siyang being, ibutang nato 60%. 20% ibutang nato siyang aptitude or iyang performance. O niya ikatulo ang iyang gitawag education qualification. May tungod siyang learning. O niya dahil ang mga tao ibutang okay, doon na mo idea. Sa ato pa, ang pagpili nato sa mga leaders supposed to be nga doon na. O niya, dito na ang Ginoo mo work out sa Holy Spirit kung kinsay mga tao nga ngayon niya pagpili. Ang Diyos nakakita niya nga si Jeremias, iya nang gi-ordain. Gikan sa pagkabata, mahitungod aning buhata. Mismo gyud ang Ginoo. Kita kay wala may direct nga revelation sa Ginoo. Mao na nga usahay doon na tay gihatag ng mga idea unsaon nato sa paghimo nini. Buot pasabot nga sa diha mo kang leader, nga importante magigsoon ang gitawag natong being. Tungod kay ang Dios nakita sa Ginoo nga nini katapusan mo presentar sa imong iglesia. Kay ang rason mao nga kining atong iglesia, mao kining atakihon sa yawa. Iya kining gubon. Unya tungod niini ang Dios maguba. Pero nagpasalamat ta nining atong pagtuon nga gipresenta dinhi nga ang Dios unsa di ay. Ang Dios mapasipalahon ba? Kuan ba di ay? Diktador bang Ginoo? Unya Ginoo isog ba ngilad kay batasan? Sadistic ba? Makita dili ba mahigugmaon? Di ba maluluyon? Pero dinhi gipadayag sa atong pagtuon nga ang yawa nalipay na nga ang Ginoo madaot. Pero wag hebo ang yawa nga pinaagi siya ang pagbuhat tinuon na pamatud-an sa kalibutan o sa mga kalibutan sa palibot nga ang ma-vindicate nga ang Ginoo maluluyon o mahigugmaon. Ang pautanag, kung ang Ginoo maluluyon, ngano iya mangsilutan iyang katawhan? Alang sa ato mga viewers, I would like to remind you nga ang langit doon ay duha ka patokaranan sa standards iyang gitawag nga fundamental government. Number 1, gitawag ni siya love. Second, justice. Kung maingon kag justice, bot pasabot nga it requires obedience. Kinahanglan sundo na nimo. Kay mao ni ang sugo. Kung di nimo sundon, mao ni mahitabo. Apan sa diha nga ang tao nga gisugo sa Ginoo, unya nasayop, tabangan sa Ginoo. Iya kining gidani. Mao ning atong leksyon nga iya kining gidani sa madanihon niyang makigugmaong kalulot. Nga mobalik ra gud sa Ginoo. O sa diha ang mo dawat sa Ginoo, iyang luwason sa Ginoo, iyang gisaaran. Diha makita ang gugma sa Ginoo. Sa diha nga ikaw nakasala, di naman kakabayad sa imong sala, naluoy mong Ginoo. Siya sige lang dong, basta mo duo ra kanako, ako'y magpakamatay nimo. That is love. Gitawag ka na siya in the absence of condition, ang Ginoo nagpakamatay alang nimo. So, ang yawa wa na kay prueba. Ang yawa pildi ka gud gihapon ko di nga ako unta mapaspalahan ang Ginoo karon ila nakita di nga ang majesty sa heaven naagi gihapon ni ang gugma ang iyang justice na vindicate nga God is what? Just. Mo na sa atong pagkaginikanan do na taw sa nga atong mga anak atong disiplinahon because we are the shadow of God's government. Unya ang atong mga anak sa diyang nakasala atong gipasaylo. Sa ilang anak napakyas man gyud katabangan kag gihapon namo. Balik lang. Sa ato pa na ang atong pagkampasiloon. Tungod kay kana siya outline kining atong pagkaginikanan. Mahitungod sa pagkaginikanan sa Ginoo. Being what? A universal father. Kita nga mga local fathers. Doon na sabtay mga solemn obligations nga sama sa Dios nga atong gituhuan. Nya giingon ni sa atong pagtuon. How are the nature and character of God revealed in the following text in Jeremiah? Sa Jeremiah 2:3 siya nag-ingon din nga nagtawag ang Ginoo sa ilang pagka-backslider. Unya ang nakita sa Ginoo nga kining iyang balaod, gitawag niya nga ang Ginoo naghimo og kasuguan. Naghimo siya og gitawag nato nga living water.
Yung Ginoo, ako mo ay Dios. Sa inyong pagkinahanglan sa inyo kahon, ni ako, kay ako'y buhi nga tubig. Oy, gipulihan ang gihimo sa mga tao, duha ka sala. Bibiya sila sa Ginoo, human nilag biya, mihimo sila lakang arang pagpuli sa ilang gibiyaan nga trabaho. Nung sighimo nila, naghimo silang mga cistern. Ako nakabisita ko iso cistern, kini magagmay ni siyang atabay nga di butang tubig alang sa ilang pagpanghugas for purification. Nakabisita ko sa Qumran Cave. Diin nakita kadtong scroll nga ni Ezekiel, partly sa ni Isaiah, makita nimo didto sa dapit nga diin si Juan Bautista nagpuyo. Makita nimo kadtong mga sister dito, mga tabay. Daghan kayo. O sa mga dapit nga doon na sila meetings, unya nahimo kini nilang ritual nga ilang hugas sila para sa pagpasaylo sa ilang mga sala. O gihimo nila kadto sila nga mao na kadtoy kapasayloan ang ilang ritual bisan pa sa ilang pagkadautan, sa ilang pagkapagdaog-daogon gipasaylo na. Ang Ginoo gitawag na siya, that is what? That is a fake religion. Ang gikinahanglan sa Ginoo sa to gitawag religion of the heart. Sunod, ang Jeremiah 5:22 nag-ingon dinhi nga ang Ginoo, ako'y nagbutang nimo, ako'y nagkontrol niining mga balod sa dagat, nga bisan unsa sig laban sa balod sa dagat naaragod si baybayon, kay gibutang ra gud nako sila unsa, naaragod limit. Ako'y nagahimo niini. Sa ato pabisan pa usay kinadaguok sa dagat, di na sila mulapaw moabot dito sa bukid, kay ako'y nagakontrol niini. Put pasabot ko ang Ginoo nagkontrol nganong mahadlok man kas palibot. Gusto sa Ginoo mo salig ra gud kaniya. Ang Jeremias 11:22, ang Ginoo niingon nga kun di mo mutuman, di mo salig nako. Ingon nga ako magapanis ninyo ingon nga ginikanan. Ang inyong mga ginikanan padisa nako, ikaw. Unya ang Ginoo niingon, makadawat mong espada ug ang inyong mga anak usab maka-eksperyensya og magutom. Ano miabot ni natong magutom? Tungod ka resulta ni tungod sa pagka-disobedience. Sa ato pa, obedient means protection, safety, order. Apan, in the absence of obedience, ang mahitabo magisuonan, mahitabo nga dunay kagubot. Ang Jeremiah 31 verse 3 na ingon dinhi nga ang Dios dunay usa ka kinaiya. Usa ka higugmaon nga Dios nga way katapusan. Nga nagapa-attract siya siyang gugma alang sa mga tao. Praise the Lord for that. Imagine, 40 years, imo makita ang ilang mga pag-antos. O niya, ang gihimo sa mga tao hinoon, bisan panahon pa ni Joshua, panahon pa nila ni Sargon, hangtod ni gayon na imo makita panahon nila ni Sidikaya, o gikan siya amahan nga si Joaquin, ngadto sa unang hari nga si Joachim, makita nimo naadto silang mabukid, mga high mountains. Kay kining Israel igsuon, daghan kay ning mga bukid. Makita nimo nga talagsa ka kitang lowlands. O niya, makakita lang kag taas kayo nga valley. Perting dakuha. Kan gitawag nila Valley of Jezreel. Nga part sa Valley of Jezreel, amo gibisitaan mao kinang gitawag Mount Megiddo. So makita perti pakalapad. Pero sa ubang mga dapit nga imong bisitahan ay maglisod kag pangita. Si kupaita gyud daghang mabukid. O kining mabukira gihimo nila nga didto gibutang nila ang ilang mga patron ng mga Dios. Sa ato pa nagasimba sila. Unya usa sa ilang mga ritual didto, simba sila, naghimo sila pakighilawas didto sa lunhaw, ilalom sa landong sa lunhaw nga kahoy. Amurang aircon man sabto didto, alabaw pag aircon. Didto nila pimuslan. Siya naa dito yung mga kahoy. Na may mga kahoy nga mabuhi sa dili kayo daghan nga mga kinini ang kining mga init nga mga dapit. Ang atong leksyon ngayon din unsay mga ebidensya sa gugma sa Dios ug iyang karakter nga atong nasinati sa panahon sa panahon sa atong pagpuyo ni yuta. Ako makigsuon na daghan ko na eksperyensyahan sa kaayo sa Ginoo. Doon na baya kay gipangayo nga kalinaw, gihatagan sa Ginoo. Nag-ampo sa Ginoo gihatagan kag kusog, safety sa panahon sa pagsustinto sa panahon sa imong mga pagkinahanglan. In times of crisis, kay nahibalota nga in times of crisis may pinakaduol ang Ginoo na animo. Ang Ginoo naghatag usay leksyon ni ining mga tawo. Nganong gihatagan man ni crisis niya mga tawhana? Tungod kay gusto sa Ginoo nga pinaagi sa crisis may
kita ang mga tao, makita nila ilang weakness, wa sila mahimo. That's the right time nga muduol sila to lean on ngadto sa Ginoo, ug ang Ginoo mo intervene sa ilang kinabuhi. Niya ta karon mahitungod sa atong pagtuon sa Lunes, doon na lang pipila ka minuto, ritual and sin. Okay. Ato hinumduman nga ang mga tao mahigugmaon gud pagsimba. Sa study nag-ingon nga ang tao as a human, we are what? We are fans of worship. Magsimbag kahoy, musimba ta dito sa mga lungib, musimba dito sa dagat. Og nakita nato nga kini di ang mga practices, mao kini ang mga practices sa karaan nga kapanahonan. Ang history naghisgot nga ang Egypt, doon na sila mga 3,000 gods and goddesses nga ilang gisimba. Gitawag kini nilag mga territorial gods. O nagasimba sila mahitungod sa gitawag nilag bitin, mga buaya, nagasimba sab sila og mga gitawag nila mga heavenly deities. Mao da nga doon na sila pagsimba ni Janus, ni Syra. Di mo makita? Kaya nagtuo sila nga ang uban nilang mga Diyos mi-transfer na dito sa mga langit noon nga mga binuhat. Nagtuo si Hercules, may adto na dito sa langit. So dito na sila nagsimba. Ug imo makita nga kining mga practices gikan dito hangtod karon. Ug imo makita sa kasaysayan nga daghan gyud ang mga nasod sa kapanahon na nagasimba nini. Ug bisan hangtod karong panahon. Dinhi sa atong IPS program sa Cebu, doon na usa ko sa mga membro ni ini magigsuonan. Nakita namo nga usa sa mga grupo nga membro ani gitawag nga pagans. Kini sila nagasimba kini mga animate object. Simba sila bato. Tinuod gyud hangtod gihapon mo panahon na. Musimba sab sila kahoy. Oo, naa gyud gihapon mapagtulunan. So niining mga panahon na imo makita nga ang Israel, naanad sila niining mga pagsimba nga ilang gihimo. Ang Ginoo nasuko nga ang Ginoo do na siya gitawag organized church. Nga ang Dios dili siya gusto nga ikaw magsimba nining cold and dead religion. Gini gitawag nga organized rituals. Sila yung mga organized rituals. So, kay tungod kay sila nagapaila nga sila Abraham seeds. Nga si Abraham nga ilang amahan nagasimba gyud sa tinuod nga Dios ug dili sa mga Dios sa mga nason. Posible ba nga naata sa atong church nagasimba nini? Matod pa dinhi nga wa dawata sa Ginoo ilang pagsimba, nagahalad sila mga pahumot nga hinalad. Wa dawata sa Ginoo. Unya ang Ginoo mihimog pasidaan nila. Change your character. To only to change your practices. Unya inyo nang biyaan ang inyong mga idols. Nahibaw ko nga dito sa ang pangutana usas sa mga common nilang idol mao gitawag nila si Baal. Kita nakibaw to sa Biblia, kay sa una di panahon, ang Israel, naagod din sila problema in terms sa ilang ulan. Okay. Nangutana ko sa usa ko Diyo, nga naka-experience na ba mo og ulan din usa ka semana? Siya wala. Kaya sa Pilipinas, pagkadaghan tag experience nga, kada adlaw ulan, hapit tibuk adlaw. Pero dito sila wala. Naka-experience ba mo og ulan nga, usa ka adlaw ulan? Siya wala sab. Unya mag-ulan, kada tagiyot lang. Nya, tagdugay pa gyud kayo. Sa ato bot pasabot nga kining maong nason maluoy ka nga nihit kay ulan init kayo. Unya daghan kay batuon o mag-travel ka gikan sa Jerusalem paingon didto sa Jericho. Daghang maagian nimo mga dapit nga wa gyud deserto gyud. Luoy gyud kayo. So makita nimo nga tungod niini way katarungan nga kining mga tao, mga Hudiyo nga nawad-ag pagsalig sa Ginoo didto sila misalig nining binuhat sa tao. Didto sila ni Baal. Kay si Baal gitawag kini siya Dios sa ulan ug bagyo. Nga ang kaluy-an palang para na lang mudaghan ilang ulan, mabuhi ang ilang mga tanom. Gawas karon kay lahi na mga igsuon kung imong tan-awon kay ang Israel daghang mga dapit nga makita nimo way mga tanom. Apan doon na siya mga dapit nga daghang tanom. Kay high-tech naman kay sila. Maubita akong giingon nga nakakita ko didto og kalabasa, gagmitoy kay ilang kalabasa. Pero kita kag talong, usay 10 times pa kadako sa atong talong. Isa na kapanahon ako gialsa na ako nangumpra mi, nakapalit mi og gitawag nga kanang cabbage. Ay pero tindakuas cabbage. 10 times. High-tech na gud kayo sila ilang gipanggamit. Og nakapadala pa sila sa uban nga mga nasod niining ilang mga produkto. Ang ilang mangga, mga mugbo ra gud kayo ilang mangga. Tupong, unya dugol pa gud kayo. Unya pero do na di mga host nga gagmay kayo nga nagtubo didto. Unya ang ilang mga mangga, mga dagko kayo. Tungod kay ang Israel walay tubig. May rason nga
gipatronize nila kini si Baal. Tungod kay si Baal mao Dios sa ulan ug bagyo nga pinaagi niini makatabang taon sa ilang pagpanguma. Kay usa kini sa mga majors nga mga paagi sa pagnabuhi didto sa Israel. So, busa ang Dios nag-ingon nga biyain na ninyo, ha? Unya mag-alagad kamo sa tinuod nga Dios. Ayaw himuan ninyo ang akong grasya chief kayo. Kinahanglan alagaro nimo. Kay moingon ra ka nga dong pagpangmatay paghimo lang daotan dong. Total na amo koy kwarta, pampuan lang tika. Unya maluwas ra ka dadon ka sa langit. That is chief grace. Why effect ang kamatayon ni Kristo? Mapalit ra di ay ang kaluwasan. Dunay balita sa una nga dunay usa ka iglesia nga namaligya og usa ka diploma. Nga kung mopalit ka ni diploma, luwas ka. I tell you, usa kini ka barato nga grasya. Busa si Jesus miingon dinhi nga kamo mamasakiton og nagkinahanglan kamo mananambal. Busa kon si bisan kinsa nag-isip siya kung galingong masakiton, kinahanglan siya manambal. Busa atong gitun-an dinhi nga ang Ginoo mao gitawag gipangayo niya ang religion of the heart. Doon ay pangutana dinhi nga ang kaluwasan, is it a corporate or personal? Makigsuunan ang kaluwasan personal. Imo na tali sa Ginoo. Mao di ka makaingon sa church nga kindi gyud di maluwas. Kana tawhana di maluwas. Kadili na ato. Iyar na o between sa Ginoo. Kan nakita nato nga outward nga resulta, posible tungod kay mao na siyang kasing-kasing. Pero in the long run, samtang buhi pa siya, dunay paglaom. Kay kaluwasan dunay pipila ka mga katarungan nga ang Dios basihan sa kaluwasan. Number 1, according to the lights that you receive. Kung mao ra gyud imong hibaw-an, pero nakita sa Ginoo ang direction sa imong kinabuhi, ang Ginoo mo consider. Ikaduha, according to your motive. Unya, according to your opportunity. Kaya na mga tao nga gusto sila muduol sa Ginoo pero wala na panahon. Sama atong sa katawo gilansang sa cross. Ha? Di naman mabautismuhan. Di naman makawali. Pero tungod kay nakita sa Ginoo ang iyang direction sa iyang kinabuhi. Nga kung kining tawhana buhian pa ni, muwali gyud ni mag-usab. Unya ang Ginoo misaad og ako magasaad nimo karong adlaw nga makauban kanako unya sa katapusang panahon diha sa akong paraiso. Mao na ibuti pasabot niya ng tekstuha, no? All right. So ang Ginoo maayo gyud kayo. Busa ang kaluwasan, that is a singular, ha? Mao ni ikaw miingon, usa kini ka singular ang sugo ang gihatag sa Ginoo. Unya, nganong ang Ginoo naghimo sa church? Ang corporate, issue sa corporation mahitungod sa atong pagmission, pagtrabaho. Sa diha nga naluwas na ka, gitawag ka sa Ginoo aron mobuhat. Aron to prove nga ikaw naluwas, mobuhat gyud ka. Not by proxy, kundi naa sa imong kinabuhi. Busa ang pangutana din, what do the following texts say about the importance of personal individual walk with God? Kung ikaw tinuod nga nagalakaw ka sa Ginoo, unsa may imong kinabuhi? Nagasalig ka sa Ginoo. Ingon din na. Unya imong gi-search ang imong kugalingon. Ang imong gitawag nga ang true religion di ay mao kini gitawag sa imong holistic, sa imong pagkatibuok nga pagkatao. Ang imong gi-check nimo yung physical, mental, social, spiritual, emotional nga ang imong kasing-kasing diha sa Ginoo. Di raman maingnon nga maura ni kay dili di mahimong emosyon ra ni tuo ka sa Ginoo kun dili nining tanan. Mao ni nga kung moadto ka sa mga Hudiyo, mobisita ka silang Wailing Wall. Katubitang weeping wall nila dito nga manghilak sila. Usa sa akong na istorya nga nangita kung pwede ba ko makabasa sa ilang basahon. Doon na ba English? Gatagan ko igsoon. O ang ilang ipakita nga starting sa imong pagbasa, bag-o pa ka, tuag yun ka magsugod sa Deuteronomy. O ang ilang ipakita ang Deuteronomy 5 verse 6. O 6:5 ingon nga, love Hashem all your heart. Ang gitawag dito Hashem, dili Lord ang ilang gamit. Sa tibuok nimong kasing-kasing, higugma si Hashem, tibuok nimong kalag, tibuok nimong espiritu. That is what gitawag nila religion of the heart. Unya miingon si Jesus sa diha nga imong gi-search imong galingon, o sige ingon sa Ginoo. Osban nimo ang imong gawi. Humana usab ang imong kinaiya, ang imong binuhatan. Sa ato pa magkuyog kini. Unya imo nyo kung makaplagan. Jeremias 29:13, and you will find me. Unya sa tibuok nimong kasing-kasing. Sa Jeremias 9:23 mingon, God is what? The witness. Siya maoy nag-witness nato sa atong gibuhat o sa atong pagpamakak. O wa gay katarungan tanga unsa.
makalikawas ta gikan niini mga bahina. Pusa niini ato pagtuon sa lesson Wednesday, Twilight of an Idol. Ni ata makigsuonan atong tun-an kini. Ang unang pangutana, what was one of the great sins that the people committed at Jeremiah had to deal with constantly? Okay, naghimo sila mga parade, naghimo sila mga images. And din hinay-tekstuhan, nag-ingon na, imagine, nagkuha silang mga kahoy, ilang giputol, unya gihimo, sapsap og mga bato, nagbutang silang mga metal, unya ila kining giparade, ha? O nagprosesyon sila. Naabagihapon ni mga tao, o kining gigkuanis Ginoo nga Dios ni. Nga nung tuaman mo musimba, kay that is denying of His attribute. Unsay attribute sa pagka-Dios? Ang Ginoo nakahibalo sa tanan, nasayod sa tanan, o tuas sa tanan. God is everywhere, not anywhere. God is everywhere. Kaya maubitaw na yung mga tao, nagsimba sila sa dagat. Kaya Ginoo na akong sa dagat, nahimo na siyang anywhere. God is everywhere. Sa panahon siya pagkinahanglan, naa siya. Diwa siya naa sa kahoy. Naa siya sa imong taliwala. Naa siya makita niyo sa panahon sa imong pagkinahanglan. Sa ato pa, mao kini ang gitawag nga attribute sa pagka-Dios. Kay kung maingon ta nga wa man gud Ginoo ni ata dinhi, ang nakita sa Ginoo nga dako kayo nga sayop, mao ako ingon nga mitalikod sila Ginoo, gipulihan ang Ginoo. Imagine ana. Nganuman, instead nga ang simbahon ang magbubuhat, mao sa ato pa imo makita nga magbubuhat taas gyud sa binuhat nga tao. Ang tao nga binuhat naghimog gibuhat ug ang ilang binuhat nga ubos pa nila mao ilang gisimba. Makita nimo ang taas nimo maimsimbahon, dili ang ubos nimo. Ang mga tao makita nimo nga wa na gyud kayo. Unclear minds. Di na. Mao ni sultihan di gyud kasabot nganuman mga hubog mao ni giingon sa pinadayag tungod kay nga hubog sila sa doktrina. Kani bitang hubog di man na makaklaro. Bay kining do na mga istorya mga isuon nga kining mga hubog nga naglalis. Yung siya bay kini ni ang color lagi sa bulan bay no kining green siya dili bay pula siya green lagi bay pula ay hapit man nag-away nagsinumbagay nanimaho namang kumo gitawag nilang amigo siya bay ari gud ka bay naghapit mi nag-away ani bay kay ako giingnan ba nga ang color sa bulan green ingon siya nga pula gyud siya pula gyud bay siya green lagi bay siya pa bay ako klarohon asa man ni sa tuo sa wala nas labaw pa sabdi ay kay nadaot sa bagiyang panan-aw kay hubog sa ato pa say kini mga hubog usay mangingon kakabaw ni mangingon kabayo mao ning kamatuoran mao ning giingon sa Ginoo nga simba ka diretso pero mo simba gyud ka maghimo gyud kag putol og kahoy sa diha ko sa Bugo igsuon nag-ingon tong usa nako kamigo samtang nga nagsapsap sa kada bitang mulabi nga gihimo og rebulto o ang mulabi nga mga kuan lang mga gitawag nato mga tripet o gihimong rebulto. Yung siya kining rebultuhan atong gilingkuran. Pagkahuman ang rebulto gisimbahan sa mga tao. Sa ba ni hinog gisimbahan man ni nga ingon ani. Ang Ginoo ni adinhi og klaro kini sa Jeremias 10 may tungod diining pagsimba. So magahimo usay tag gitawag natong mga modern idols. Ang pangutana nakaikyas bata karon. Maigsuon ining mga panahon na ako giingon nga mihitabo nga ang Egypt, ha? Doon na sila 3,000 gods and goddesses. Nga usa sa ilang mga pagtuo nga bisan pa si Moses, anak sa ilang Dios sa Nile, hangtod niining mga adlaw. Naay mga tawo nga nagtuo ni ani, kay nagsimba sila og unsa, gitawag sila mga pantheism. Apan sa panahon sa Griego, doon na sila mga kapin 30,000 ka mga Dios nga ilang gisimba. Mao na din na sila gitawag nga mga Olympian gods. Gitawag nila King of the Olympians, si Zeus, na si Demeter, na si Hercules, na si Aphrodite, si Jehinia, si Diana, pero tinaghanaan na nilang mga Diyos ng ilang isimba. 30,000 gods and goddesses. Ang pangutana, doon na pabailabaw. O nakita nga doon na pabailabaw. Ang nailhan sa history mga kigsunan, mao ang India. Ang India doon ay kapin sa mga more than 500,000 nga Diyos. Imagine, kanang tanang mga binuhat baka, ilan nagisimba. Unsa pa? Mga ilaga. Mo bito na magbuhi sa unang panahon, ang India magbuhi siya 5 kabuk ilaga sa kada balay. Tungod sa pagdagsang ni ining mga ilaga, unsay nahitabo? Mao na kanunay sila mag-eksperyensya o gitawag natong famine. Sama sa nakalain naso sama sa Ethiopia, sama sa Africa, sa ubang mga dapit. Doon ay mga sa Bengal,
Ngano makaagi ni sila? Nga doon ay mga panahon ang kabayo, kanon na lang, usay, pulos na lang mga laya ng panapton. Butangan na lang ilang matang green para makakaon sila. Ang uban, manguha na lang sila mga bato, mangukab, nga katong manggawas, manap ilang panakpon, ilang kaunon. Tuos kagutom, mukaon na silang karton. Tungod di ini nahitabo ng mga kagutom. Tungod sa sayop nga pagsabot, mahitungod sa pagka-Dios. Pero remind you, televiewers, I would like to remind nga ang delikado sa atong kapanahon kan gitawag modern idols. Unsa man ning modern idols? Ang western countries karon na engaged ta sa modern idols. Ang atong leksyon nagingon nga bisan unsa nga mga butang nga nahatagan natong dakong pagtagad kay sa atong pagigsulti, pag-alaga sa Ginoo, that is your idol. Labaw pa katong nagsimba ni atong malirawan, malinilok. Gibutangan nila bulawan, gibutangan nila gold-plated, silver-plated nga mga butang. Unya gingon ni posible din gingon. What about things such as digital devices? Oy, sige ra magtagonit sa atong cellphone kanunay. Unya wala tay basa-basa sa Biblia, wala tay ampo. Tuan naman ta sa atong mga gadgets. Posible ba? Magigsunan mao kini usa ka delikadong nga trap sa yawa. Nga kining mga butanga mahimong panalangin nato apan nahimo hinuon nato nga delikado. Apan I appreciate very much. I have a good friend, Brother Boy, usa kini ka German Misteso German nga niya karon Brother Boy Roth nga naa sa Talisay nga matag adlaw makadawat gyud ko siyang text mga messages gwapo kayo mga 4 mga 5 ka messages usa ka adlaw 3 unya nadasig ko mao kini ginahanglan ko naa kay cellphone kung naa kay mga gitawag mga gadgets magamit kini alang sa pagpadali sa buhat sa Ginoo. So supposed to be mo ni buhaton. Unya ang imong kwarta mahimo ba nimong Dios ang imong kabantog imong gamiton, imong ma-influensya nga dili maayo. O sa atong salapi, di na ta makailas Ginoo. O sa atong trabaho, o sa gamiton nato. O sa church, posible ba nga naagihapoy politiking? O sa ato ning bantayan, o sa kini kalakang nga kalibutanon, mapaagi kini sa yawa. Makigsuunan, katapusan ni ata ni atong pagtuon sa Huwebes, the remnant. Unsa man ning remnant? Ang balaang kasulatan naghisgot kini remnant. Sa panahon ni Noe, doon ay remnant, ang pamilya ni Noe. Sa panahon ni ining exile sa Babylon, na ay remnant. Atong habilin panahon Jeremiah. O si Jeremiah, nagahisgot nga kining remnant, nga kinahanglan ang ilang katungdanan, maurag yung pagsalig sino, pagsunod, alang sa atong safety. At the same time, ang Diyos naghatag natong mensahe ni katapusang panahon. Nga kining nga remnant, naghatag na nato nga ni katapusang kapanahon ang Dios doon nagihapoy gitawag natong eschatological remnant. O kini mo kining panahon sa gitawag natong end time. Unsa man ang end time? Doon na gitawag nato magigsuonan nga last day. Maghiskot tag last days panahon ni Jesus Christ hangtod sa atong panahon. O kining last days na gitawag ani nga kini gitawag nga first part sa last days ug ang tumoy niya gitawag nato end time of the last days. Niya karon kita nagkapuyo sa gitawag end time. O niining end time na pasunod niini dunay ang Dios dunay mga remnant. O kining remnant gitawag nila nga ang Dios dunay iyang katawhan. Dunay siya iglesia. O kani iglesia sa Dios. Ang tanan nga naa sa iglesia sa Dios mao ba iyang luwason? Dili magigsuonan. Tungod kay atong hisgutan nga diha sa sulod sa iglesia dunay bunglayon dunay trigo. Gitawag ni sila og kini pag-ayagon sila. Og magapabilin ang trigo unya ang bunglayon manlupad. Gitawag kini sila nga visible church. Apan ang Dios dunay mga tawo nga naa sa gawas, matud pa ni Suwan. Og ako dunay mga katawhan nga naa ako sa akong gawas. Og kini sila akong pagatawgon, makadungog sa akong tingog og sila magausa na unta sa usa ka paril, sa usa ka turil miingon ang Ginoo. Og usa ka turil, usa na unya ang magbalantay og usa ng Dios. Put pasabot nga kanang mga tawo sa Dios, Assembly of God nga naa sa gawas nga iyang gipatawag, gitawag na sila invisible church. O kanang naa sa sulod sa church nga nabilin gitawag visible church. Og niining panahon kining gamay nga gikan sa gawas sa invisible church moipon sa nabilin gamay nga naa sa visible church gitawag ni kini sila remnant. Og ang message nga gihatag sinuon niining mao remnant katapos sa panahon sa atong kapanahonan mao gihapon sa mosalig niya kay do na tay crisis. Sunod lagi, we must fall in line all God's mandate. That is all our solemn obligations. Being what? Being God's people in the making. Makigsuonan,
nining atong pagtuon may tungod ani nga si Ginoong Hesus mobalik. Ang pangutana, kinsa man iyang true remnant? Are you belongs to the remnant of God? Nining higayuna ang Dios gusto nga motawag nato sa atong paghimuon. Nining atong pagtuon naghisgot dinhi nga si Jeremias nagapadayag may tungod sa gugma sa Ginoo. Nakita ang karakter sa Ginoo nga giguba sa yawa. O nakita nga kini ang pagguba sa yawa didto hinog nga unsa day kinaiya sa yawa o nya unsa day kinaiya sa Ginoo. Niini katapusang panahon sa remnant. Ang yawa mo atake ug iyang atakihon ang gitawag nga seeds, mga gitawag nato sa iyang gitawag kaliwatan. Kay ngano man mag-away mangyawa og ang Dios, human ang ilang away. Nakadaog ang Ginoo. Karon unsa may nitabo nga sige maghapon tagubat mao ni nga ang yawa nag-away ang Ginoo, napilding yawa. Sa diha nga napildi ng yawa, wa may mahimo ang yawa ngadto sa Dios, ang property sa Dios mo'y ang daoton. Kadtong remnant, mautoy property sa Ginoo. Ug daoton sa yawa, may mahimo. Pareha na gud nang nag-away ba? Sinumbagay. Napildi man siya. Siyang kalagot, kadtong bisikleta siyang amigo, iyang gilubtan. Iyang gidunggab para magisi, para maguba. Ang property iyang gidaot. Ang gusto sa yawa nga iyang property sa Ginoo, iyang gubon. Sa daghan kay paagi. Mao na ang paagi sa yawa ngilngig na kayo. Dili na kaday patsyon, dili kay espadahon sa yawa. Sa unang panahon ang paagi sa yawa persecution. Pero niining panahon na ang usa ka epektibo nga paagi sa yawa, dili na is no longer persecution, but more on what? Deception. Unsay mga deception nga atong bantayan? Nga atong bantayan pinaagi sa atong mga digital, sa atong mga high-tech na kayong mga gamit, mga posisyon nato, mga kagayunan nga wala tay panahon sa pagsimba sa Ginoo. O gitawag kini sa libro nga busy, crazy. Nga ang kabisi usay mao'y makapadaot na to, makapalayo sa atong relasyon sa atong panimalay, makaguba sa atong relasyon sa Ginoo, makaguba sa atong katungdanan sa iglesia. Hinaot pa nga mga butang nga gihatag diha sa Ginoo, himuon kining panalangin alang nimo. Ang gusto sa Ginoo nga dili maguba ang atong gitawag nga usa, grasya nga atong gihatag. Busa ang Ginoo naghatag nato usa, pag-ila siyang kagalingon. Ang pangutana, nakaila ba kas Ginoo? Og ang tao nga dili iya sa Ginoo, di gyud makasabot sa Ginoo. Masultihan ta mo. Ang pangutana, mao na sa Biblia, ang daotan dili gyud na sila maluwas. Ngano man? Kay di man na iya sa Ginoo. Pastor, kanang mga daotan di na iya sa Ginoo. Kung daotan di ay nga tao, unya mag-usab. Kana daotan di gyud na mag-usab. Pero ang makasasala mag-usab. Kaya tuyo sa Dios nga mianhi siya alang sa makasala, dili sa daotan. Basahan ko yung Biblia. Mianhi siya alang sa makasala. Kanang mga makasala, mga tao rana sila nga natakdan rana. Niini mga tao daotan. Busa, niini katapos ang mapanahon, ang daotan niya siyawa. Apan ang Dios naghangyo siyang makasasala ang makatawhan nga mobalik niya, pinaagi siyang madanihon nga gugma. Gusto sa Ginoo nga atong kinabuhi magigsunan alang sa atong mga televiewers. Gusto sa Ginoo usa ka kinabuhi nga godly. Kay dili ang imong posisyon sa pagkatigulang sa iglesia mao'y makapamatarong nimo. Dili ang imong pagkapastor makamatarong nimo. Dili ang imong pagkapresidente mao'y makamatarong nimo ug mahimo nimo kini sukaranan sa imong kaluwasan. Salvation is individual. That is your personal relationship towards your Creator. Apan kini siyang tanang mabuta nga related ni sa atong mission, not salvation. Busa ang ato dayang gihimo paghimuon magigsuonan maong pagpangandam bisan sa imong katungdanan sa church. Himuha kanon niyo to check yourself. Ako makasasala, pareha ta. Kunya nagkinahanglan tag Kristo sa atong kinabuhi. Kinahanglan ta kanunay pagduol sa Ginoo o kanunay nagkinahanglan ta gahom gikan niya sa pag-supervise sa tanan natong mga affairs sa kinabuhi. Katapos sa magigsuonan, I would like to remind you, aron nga magkinabuhi ta diha sa Ginoo, we should have a ritual. Ang gihimo sa una sa iglesia nga hitungod ani organized church gihimo sa Ginoo. Ang iyang makatawhan sa bibuwag mihimo sila organized ritual. Awnya sa diha nga ilakin gihimo kada adlaw buntag mosimba sila ngadto sa adlaw, gahapon mosimba na sila silang Dios, nga laing Dios, nahimo nila kining ritual. Nahimo kini nilang pattern. Apan ang sukwahe unsay antidote niini? Magahimo sa tag ritual. Matag buntag
makigistorya tas Ginoo kada adlaw. Lord, ni ako damang akong kagalingon. Salamat sa kinabuhi, pasaylo ako andama ko karong adlaw. Unya matag oras, mupush ka makadiyot kung nakiistorya sa Ginoo. Sa matag oras, moawit ka usa ka awit. May baligya nga awit diya siguro nga kung moawit ka pabayron ka, may problema. Unya kung magampo ka, di masab kadakpon. So kaayo, there is power in prayer. There is what? Joy in singing. Imo makita kung ato din ni siya himuon nga practice kada adlaw. Doon na kay maot, why don't you hum? Kung motuman kita sa balaod sa Dios, mangimong kasing-kasing ma-lift up. Unya sa diha magampo ka. Mingon diha ang prayer is not what to bring God down to us, but to bring us to God. Imagine na to open the treasure of heaven. Nahimo kini siyang key to open the unlock treasure of heaven, to unlock the treasure of heaven. So kangin that is the breath of what? Of the soul kung nagampo ka. So niini gayon ang imong soul unsa mabuhi, ma-energize. Pero sa diha nga ikaw wa nay ampo-ampo niining panahon na. Nag-anam kalayo ka diha sa Ginoo. May kigsuon na ato hinumduman nga gusto ang Ginoo mawata sa atong pagkasala. Adultery. Mato pa niya diha sa kaminyoon, unhealthful marriage is adultery. Busa kung ikaw wa na kay ampo-ampo, so sa kaadlaw ampo lang ka kaisa, you are what? You are adulterize your heart, yourself. Ang ato karon makigsuonan, you try to what? To practice. Maghimo ta og gitawag pattern sa atong ginawa. Matag buntag, magampo, kada oras magampo, mag-awit, unsa pa gyud. Unya kanunay matag adlaw usa aron malipay ta, mo say hi sa mga tao. Hello. Mga napuo ka hello so sa kaadlaw. Unya mga napuo ka kumusta? Sa mga tao kumusta? Unya napuo ka ampo. Napulo ka pikpik sa abaga. Kun imo ni siya gihimo. Unya kanunay kada oras pagigsulti sa Ginoo. Niini gayon na ma-develop ang imong relationships Ginoo. Mahatagan kag tinuod nga kalipay taliwala sa crisis. Taon kay wanam tay igong panahon niining tagnaa ang Dios atong ipasilunggan. Salamat sa inyong pagsunod niining atong programa alang sa atong mga televiewers. Ako nagampo. Ang Dios sa dili masukod nga gahom ug ugma magahatag nato usa ka pagpanlantaw. Usa ka illuminations sa balang espiritu sa pagsabot siyang mga pulong. Sa hingpit atong masunod ang iyang mga plano sa atong kinabuhi sa pagkabot sa gitawag natong religion of the heart. Niining takna hinaut nga ang Dios magapanalangin ninyo sa atong mga discussions kay moon niining mga semana sa atong leksyon may tungod sa kinabuhi ni Jeremias. Nga nahugulagway may tungod sa kiniya sa Dios og response sa tao og pagpadayag sa kiniya sa yawa. Ang Dios magapanalangin. Akong gihangyo kamo sa pagduko sa inyong mga ulo alang sa pagampo. Amahan nga balaan, gisimba ikaw namo. Salamat sa kayunan nga imong gihatag nga ang kinabuhi ni Jeremias nagatudlo kanamo sa pagkamapuilubon bisan pa sa antagonistic nga makatawhan sa palibot diha sa gawas sa church o bisan asa. Hatagi kami sa pagbarog ni ini nga kamatuoran sa pag-ila nga bisan ni ini maong kahimtang sa among pagministry nga dili ang tanan mga taong malipay kundi ang yawa mo nagalihok sa paguba niini apan na among masiguro nagahimo kami sa among katungdanan dili mahimo nga performance nga nakita sa tinawhanon nga pag-evaluate kundi sa imong evaluation diha sa among paghimo sa pinaka-best alang nimo. Tabangi kami sa pagpadayon sa nabilin ng mga panahon sa among pagpangabuhi alang sa pag-andam kanamo og sa mga tawo among gilagaran sa imong pagpadayag. Salamat sa imong gugmag kaluoy sa ngalan ni Hesus. Amen. Sige hapon kini inyong ubos nga lagad si Pastor Romy Ilustrisimo dinhi sa gikan sa Central Visayan Conference sa Health and Family Department po ingon kininyo. Ang Ginoo maghatag ninyo kalinaw.